Asa man ko nyo dalon, sabutan naman eh. Pagpuyod ba kay madagma ka, masama din ang tuhod. Galit di kag ulo ba? Gusto ko na mag-vlog. Unsaon na lang man nato ni atong anak hanoy? Gukra to kay madagma to ba? Nadagma na. Pantay na kang bata ka ron. Tanawa oh! Nadagba na ka! Han, tabangi ko bi! Ali na ko dali ba? Dali. Unsa day gusto nimo nak? Ayutong ko. Na, tanawahan! Gigutom raman di ay! Oh, bantay ni. Kay ko pagkaon. Diri lang ka nak ha, pagbehave lang ha, kay mag-tiktok si mama. Sige na! Sige, mag-tiktok mo oy. Sige, mag-play na lang ko dito oy. Yo, naman ko tigdula oy. Asa naman to si Papa? Hala, iuho ang bata ba? Bibi, gusto ka may namagtubig? Oh, ano kay ko? Tututubig. Kani, murag makuha gyud natong intensyon sa bata ba? Okay ni, diya gini palulong ron. Narao. Ta, sabay ta magpalitag makaon. Sige. DJ Kitsoy. Hala, asa kong anak? Uy Han, sige ram kag TikTok dra. Asang bata? Han, nawalang bata! Na, kumpiyansa ara gyud nimo oy. Kablong delikado kay panahon karon. Han, tabangi ko, bangitaon na to tong anak. Danghaga gyud nimo oy, nanglaaga ni ta para malingaw. Tara. Tara Han, bangitaon na to. Tara. Asa man ko nyo dalon, sabutan naman eh. Ay bagsaba ba, magpalit tag snowberry ug pineapple. Sama na siya, huwag mo ko sabutan na. Ah, basta. Sabay ra sa mua. Ay nagkalampag diha, buto karon. Asa mo ko nyo dalon. Patay pre, hilak na pre. Asa pre, basi na pre makakita sa tuaron. Sige pre, asa pre. Kata ni mo oy. Karon, ibutan ko ninyo. Hala, unsa may gikuot ana? Pantay lang dyan mo yun, nagtuo mo, masyag ko ninyo. Hala pre, si Chakim ni pre. Hala, tinuod yun ay. Dagan pre. Hala ka, nasa naman to tong anak? Uy! Tay saan? Atong anak ko. Nanggukod na pug tao.